Mga kaigsoon tanan, himuon nato karon dinhi sa parokya sa Santa Cruz, Shrine ni San Vicente Ferrer ang bihilya sa Pasko sa pagabanaw sa Ginoo. Himuon nato karon ang seremonyas sa pagbag-o sa kalayo, ang seryo sa Pasko o ang pagbag-o sa tubig nga bendisyonan Ricora. Ayaw kalipat sa daw kuti nga kasaulugan karong gabiuna. Sa kanayukan niini, yano kini, sama kayano sa tawhanong kinabuhi. O sa kakatilingban nga nagatigom aron pasudlon ang bagong sakpan, bagong mga mabanhaw gikan sa tubig. Pasudlon ang tanang bagong ginsakpan ngadto sa katilingban. Kinahanglan ang mga sakop mamahimong kabahin niining maghatag og kinabuhi nga mga sugilanon. Kinahanglan atong isaysay ang mga malisod nga higayon nga maoy nakahimo kanatong usa ka katawhan. Sa pag-asoy sa mga sugilanon, kinahanglan adunay kahayag. Kinahanglan magasiga ang kalayo ug ang mga kandila pagadagkutan aron magsasayaw nga mga maokita, makapuyo pag-usab niining mga sugilanon. Sa katapusan, kinahanglan kining bag-ong mga sakop moambit sa pagkaon sa katilingban. Ang nag-ambit usab sa kinabuhi. Sila nga moambit sa kinabuhi nining maong katilingban, kinahanglan mukaon sa atong lamesa. Nan aduna na kitay suga, mga balasahon, tubig o kalanon. Mas tinuod kon atong ingnon, aduna na kitay iwag, pag-asoy, kanon, pagligo o pagkaon. Giumol kita pinagi sa unsay atong gibuhat, labaw pa kay sa mga butang nga atong gigamit sa pagpamuhat niining malisod apan mahinungdanon nga buhat. Taliwala sa kangitngit, nagtukaw kita hangtod nga ang kahayag ni Kristo mobanag-banag. Sa atong pagtukaw, nagbuligay o nagdasigay kita sa usag-usa, pinagi sa mga sugilanon sa katingalahang mga saad sa Dios o sa iyang mga buhat nga milabaw pagayod sa maong mga saad. Bag-ong nangataw diha sa kahingangha sa Dios nung gahom. Gidala nato ang bag-ong mga sakop latas sa katubigan nga maoy nagluwas. Unya kitang tanan nagatigom aron sa pag-ambit ining nakapahimo kanatong kita. Sa mga streaming sa Facebook, nakita ang lawas ni Kristo sa atong pagpamauli o sa kabag-ong banag-banag. Mga hiligugma diha ni Kristo, nining santo suyamot niya kahaponon, kanusa nga atong Ginoong Hesukristo nilabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw ug pag-ampo. Mao kini ang Pasko kung paglabay sa Ginoo. Kung pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon o pagkabanhaw pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa mga misteryo, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon o nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita o gamana nga mahal
Nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa ang kahayag sa kalibutan, santusa kining bagong kalayo, habang kami sa bagong paglaom, limpyuhin mo mga kasing-kasing, pinaagi nini pagsaulog sa Pasko, o dada kami unyang anhas sa pangiling, sa kahayag nga walay pagkapalo, ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo ang gahapon o karon. Ang sinugdanan o ang katapusan. Alpha. O Omega. Iya ang panahon, kaniya ang himaya ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa iyang santos nga samad. Nga karon mahimayaon na. Magbantay o mag-amping unta kanato. Si Kristo atong Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga may mayaong nabanhaw, magwag tangon ta sa kangit-ngit sa ato mga kasing-kasing ug mga salabutan. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos.
Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Paglipay kamo mga gahong nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadya tanang mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan, si Jesu Kristo atong hari na banhaw na. Pagsadyaw yuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanan diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kahangturan na hanaw na gayud ang kangitni. Paglipay inahan nga simban, pagsadya nga mali may mayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios nga nakapundok, dinhi kining dapita palanuga. Mga minahal nga mga higala, hining bala ang gabi, nagabarog uban kanako, kuyog kamo, kanako sa pagpangayo sa kaluoy sa Dios. Aron ako nga dili niya takos nga sulugon, hatagan unta niya sa grasya sa pag-awit sa Pasko sa pagdaig. Ang Ginoo manaag kaniyong tanan, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong gayud ang pagdaig sa di makita nga Dios, atong amahan nga magkagagahom sa tanan o sa iyang bugtong anak nga si Kristo. Sa tibuok pagkabati sa kasing-kasing o sa labutan pinagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa utang ni Adan ibayad og sa buling sa unang sala pinagi sa bililhong dugo ni Hugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus ag-ihaw si Kristo nga matuod nga kordero sa iyang dugo ang mga gangaan sa tanang mga magtutuo na himong balaan. Mao kini ang gabi kanus ag-iluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Ikuha mo sila gikan sa pagkaulipon ng latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanus ang lindog sa kalayo, milaglag sa kangitngit sa sala. Mao kini ang gabi kanus ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan hinugasan sa sala o sa tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya
o mitubo sa kayusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanus-a gilugti ni Kristo ang mga talikala sa kamatayon nga nabanhaw siya nga madaugon. Unsa man unta ang kayuhan sa kinabuhi alang kanato kun wala pa maabot si Kristo nga atong manunubos. O katingalahang panumbaling sa imong kaluoy alang kanamo. Ug dili masukod nga ang sa imong gugma aron matubos mo ang ulipon, titugyan mo ang imong bugtong anak, o palaran nga kalapasan o hanglan nga salaniadan nga nagkaangkon alang kanamo sa ingon kadako nga manunubos. Ang gahom nining balaang gabi nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagkuha sa dumot, nagdala kanamo sa kadait, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi kanus-ang yuta gitiunay sa langit ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Busa langit ng Amahan, taliwala sa kasadya nining gabiuna, dawata ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdaig, dawata kining siryo sa Pasko. Usa ka siga nga nabahin apan dili mapalong, usa ka lindog sa kalayo nga nagdilaab aron pagpasidungog sa Dios. Nagahangyo kami nga itipon kini sa mga kahayag sa langit nga magsiga ug madasigon sa walay hunong aron mahanaw ang kangitngit ining kagabion. Nga ang kabugason gayon musalog magkakaplag unta sa iyang siga sa kanunay. Kanunay gayon magilaab. Si Kristo maong kahayag, kabugason nga mibalik gikan sa mga minatay o mibanwag sa iyang malinaw kahayag nganhi sa tanang mga tao. Siya ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga hinigugma ni Kristo, gisugdaan na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giyon sa niya pagtubos ng katawhan sa Israel. Ug sa pag-abot sa panahon niya iyang ipadala ang iyang kaugalingong anak aron maghimong atong manunubos. Pinaagi nini pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Himpi tunod sa Dios ang buhat sa pangluwas nga iya lang gisugdan dinhi kanato. Maglingkod atong paminaw ng mga pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan, butang sa kalangitan, miingon ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway, ug ipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios. Panganak kamog daghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios. Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko sab sa tanang ihalas nga mananap ang kalanggaman, ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Pulong sa Ginoo.
Ginoong ipadala ang imong Espiritu upang uha ang nawong sa kalibutan. Ginoong ipadala ang imong Espiritu upang buha ang naong sa kalibutan. Daigang ginukalago o Ginoo mong Dios, dako gayon ikaw. Gisuluban ikaw ang imong Espiritu upang buha ang naong sa kalibutan. Imong giligon ang yuta diha sa iyang baruganan, aron dili matarog sa kahangturan. Sa kalauran imong lubos sa kasakot, imong kiningag itapunan. Labaw sa kabukiran, miabot ang mga tubig. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upang buha ang naong sa kalibutan. Imong gipapulog ang mga tubod ngadto sa katubigan, ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila mga langgam nagpuyo sa kalangitan, gikan sa kasangahan nagsipya sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upang buha ang naong sa kalibutan. Imong gitugigan ang mga bukid gikan sa imong puloy-anan, napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Imong gipatubo ang balili alang sa kapakahan, ang mga tanong alang kagawian sa mga tao, diin mahimo ang pangikan sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upang buha ang naong sa kalibutan. Pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, diha sa kinaadman imo silang ibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, daigang Ginoo kalago. Alleluia. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upang buha ang naong sa kalibutan.
Magampo kita, makagagahom mo tunhay nga Dios. Gibuhat mo ang tanang butang sa katingalahan katahom mo kahusay. Tabangi kami karon pagkamatngon, unsa kalabaw pagayon kakatingalahan, ang bagong kabuhatan nga pinaagi niini sa pag-abot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawan, pinaagi sa sakripisyo sa among Pasko, nga mao si Hesu Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Unya wala madugay isulayan sa Dios si Abraham o gitawag siya Abraham o si Abraham itubag, ania ako. Miingon ang Ginoong Dios, dad-a sa ang buhay imong ikahigugma ug lakaw ngadto sa yutar sa Moria. Ihalad siya pinagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo sa kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug gibabaw niini gibutang niya ang mga suknod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahaluna sa halaran ibabaw sa suknod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo. Kay wala mo manihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karniro. Kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinagi sa pagsunod inis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong buktong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghanon sa mga bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Bugtungon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila, ingon nga ako gipanalanginan ang imong kaliwat. Kay imo mang gituman ang suko ko kanimo. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ugi nga masalikon, kay dili mo pasagda
tutukod ka, ng imong alagad madunong. Pantayin ako, Diyos, ay ikaw ang among ginauman. Tutulan mo ako sa agyanan sa kinabuhi, sa kabuhong sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan, diya sa imong hangtod sa kahangturan. Pantayin ako, Diyos, ay ikaw ang among ginauman. Magampo kita, O Diyos, ug amahan sa tanan nagtuo kanimo, imong gisaaran si Abraham, nga mahimo siya nga amahan sa tanang mga naso, o pinaagi sa pagpakamatay, o pagkabanhaw ni Kristo, imong gituman kadtong sa ara, sa tanang dapit sa tibok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawan nga pinili. Musanong unta kami sa imong pagtawa, pinaagi sa mayanampong pagdawa, sa imong pagdapit ka namo ngadto sa kinabuhi sa grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon no propeta Baruk. Pamantiya Israel ang mga kasuguan nga nagasaad sa kinabuhi, pagmatngon ug mahimo ikaw maalamon. Nganuman Israel, nga naaman ikaw sa yuta sa kaaway. Nganuman ang natigulang man ikaw diha sa usa ka nasod nga langyaw. Ikaw dili malinis kung subayon ang seremonyas sama sa patay. Ikaw giihap nga uban sa mga patay. Apan nganuman tungod kini kay gidiyaan nimo ang tinubdan sa kaalam. Kung naglakaw pa ikaw diha sa mga dalan sa Dios, nagpuyuunta ikaw diha sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Pagtuon ug hain ang pagsabot ang puso, ug hain ikaplagi ang kahibalo. Unya mahibalo ikaw asa pagitaa ang usa ka hataas ug himpit nga kinabuhi, ang kahayag aron mugiyag kanimo ug ang kalinaw. Walay bisan kinsa nga nakakaplag, hain magpuyo ang kaalam o may nakasulod sa iyang balay sa bahandi. Ang buktong nahibalo sa kaalam mao ang Dios, ug nahibalo siya sa tanan nga mga butang. Pinaagi sa iyang pagsabot, ikaplagan na siya. Gitukod niya ang kalibutan alang sa tanang panahon o gipuno niya kini sa tanang matang sa mga mananap. Ang kahayag gigurog o gisugot sa pagtawag niya. Gipadala niya kini ug mitungha. Gitawag niya ang mga bituon ug mitubag dayon sila. Mapahimutang sila sa ilang mga luna ug malipayon sila nga midan-ag aron pagpahimuot ni adtong usab nga naghimo kanila. Siya mao ang atong Dios ug walay lain nga sama kaniya. Siya ang nagkapdag sa tibuok dalan nga magdala ngadto sa pagsabot ug siya ang naghatag sa kaalam ngadto sa iyang sulugon nga sa Israel. Nga iyang gihigugma sukad ni adtong panahona ang kaalam mipakita sa kalibutan ug nagpuyo taliwala kanato.
Ang kaala mao ang basahon sa mga sugok sa Dios. Ang balaod nga molungtad hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga naghupot kaniya mabuhi, apan sila nga mubiya kaniya mga matay. Dangop kamo sa kaalam katawhan sa Israel. Hupti siya. Lakaw kamo padulong sa kasanag sa iyang kahayag. Ayaw itahan ang atong himayaon nga mga katungod ngadto sa bisan kinsang katawhan. Pagkamalipayo nato katawhan sa Israel. Kay nagbaton kita sa bintaha sa pagpahibalo ug unsa nga pagpahimuot sa Dios. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagahubot ikaw sa mga pulong sa kinabuhi kayo. Nagahubot ikaw sa mga pulong sa kinabuhi kayo. Ang balaod sa Ginoo himpi kalipay sa kalan. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan. Nagahatag og kinatman sa tawo ngayano. O Ginoo, nagahubot ikaw sa mga pulong sa kinabuhi kayo. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. O Ginoo, nagahubot ikaw sa mga pulong sa kinabuhi kayo. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gibutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. O Ginoo, nagahubot ikaw sa mga pulong sa kinabuhi kayo. Labaw sila kabilihon kaysa bulawan. Labaw sa usa ka budyot sa labing lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal. Usa dugos gikan sa kabang. O Ginoo, nagahubot ikaw sa mga pulong sa kinabuhi kayo. Magapo kita, o Amahan, gidugangan mo ang iyong simbahan, pinaagi sa kanunay mong pagtawag sa tanang katawhan, ngadto sa kaluwasan, patalinghugi ang among mga pag-ampo, ug bantay kanunay sa ilang mga imong gihinluan, diha sa bunya. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Gloria in excelsis Deo. Sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang lapit, halangdon o Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Diyos sa mong Ginoo, imong gibanwagan kining gabiyo na kining hapuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinago, dinhi sermos santos na simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag. Magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagis sa mong Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Paglingkod alang sa mga pagbasa. Kinudno gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga ang pagbunyag kanato nahiusa kita kag Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron nga ingon si Kristo gibanhaw sa mahimayaong kahong sa Amahan. Kita usab
magpuyo diha sa bagong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayon kita nga ang atong daan o makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo, aron malaglag kini, ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na kahum ang sala, ni atong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituhuan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw, ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon walay nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipan sa inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.
Sumala ni San Mateo. Imayaw ni Kamo, Ginoo. Tapos sa adlaw nga ipapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laming Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog, ug usa ka anghel sa Ginoo may kunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan. Ug unya atua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon naguna siya kaninyo adto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay. Ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat sa Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw magubad kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Sa Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug paatua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mangikot sa atong mga kaigsuunan, Father Saco, Father King, kaninyong tanan, ilabi na diha sa atong mga kaigsuunan nga ang gisalmot nining ato ang selebrasyon karon nga ginamit ang ato ang live streaming sa Facebook. Mayong gabi kaninyong tanan, Happy Easter! Happy Easter. Saon nato pag-ingog Happy Easter ning ato ang panahon karon, no? Pero mga kaigsuunan, tinuod gayon, no? Karon panahon na nilain o unique o historical kaayo ang ato ang pagsaulog karon panahon na. Gani nag-istorya-storya may ganina, no? Sige migbalik nga ingarong orasa, kinabisihan na kaayo, sige andam. Yan ang utana ko nila kay una maron ako sa ulog lagi ni ining pagkabanhaw. Utana ko kung sa kadaghan ang mga tao dinhi sa tong parokya. Ningon sila nga gikan kuno sa kalsada ato nigliko hapton ato sa unahan puno na dag mga tao. Unya ako bad bisag hayag-hayag pa maguna na dinhi kay maginilugay na sa mga lingkuranan. Karon na ba niilog diha sa inyong lingkuranan, diha sa inyong balay? Ito mga kaigsuunan, makamingaw. Pero niining tanan ang pagkabanhaw sa itong Ginoong Hesukristo, kini mo'y naghatag ka na itong paglaom. Nga bisan di ay kita may agis sa kasakit, may agi og daghang pagsulay. Gani atong Ginoong Hesukristo, gilatos, gilansa, nagpasan siyang krus, gilansan diha sa krus ug namatay. Ug karon siya nabanhaw. Ang atua dayang kasakit nga nagian mga kaigsuunan nila binagayon karong panahon na nga ania kita niining pag-atubang nining krisis sa panglawas gumikan sa COVID-19. Mga kasakit apan kita nagmalaumon nga sama kang Hesukristo kitang tanan anaa ang kabanhawan. Ana ang panahon nga diin kita magmaya, ana ang panahon nga diin kita sa himpit magmalipayon. O kining tanan mga kaigsuunan,
kana diha kung kita nagmasaligon sa itong Ginoong Hesukristo. Ug mao kini siguro mga kaigsuonan ang mensahe sa Dios alang kanatong tanan. Nagahimo kita niining pagkabanhaw sa itong Ginoong Hesukristo. Nagasaulo kita niining panahon nga diin anaa ang kasakit, anaa ang ato ang kahadlok. Diha bitaw sa itong ebanghelyo, no? Giingon diri nga nagdagan kuno ang mga babae, nangahadlok sila, apan nangalipay. Kita diha sa itong balay, nangahadlok ta, ang pangutana nangalipay, baka hapon ta. Base nagputo na ta sa kahadlok. Pero mga kaigsuonan, again, ang pagkabanhaw sa itong Ginoong Hesukristo unta, mo'y maghatod ka na ito upang laong, ug ni ana, bisa niini o luyo niining mga kasakit, luyo niining pagsulay nga atong giatubang, makakita unta gihapon kita grason, aron kita diha sa itong kaugalingon, inubanan sa itong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw, magmalipayon. Daghang mga rason mga kaigsuonan nga magmalipayon kita usab niining panahon na, no? Kaya kung tanaw na to, yes, lisod kaayo ang atong kahimtang, pero daghan usab kaayo nga mga blessings. Una sa tanan, taas kay taghigayon sa atong mga kaparyentehan, sa atong pamilya, diha sulod sa atong balay. Daghan kay tag-oras nga diin magkaistoryahanay, ang mga ginikanan, makapamumustaay ngadto sila mga anak. Ang uban ganay siguro gipulan nagatubang sa mga naong sa tagsa-tagsa, no? Pero kana mga kaigsuonan, gamita ka ng higayuna. Gamita karong panahuna aron mas mulambo pa ang atong relasyon ngadto sa atong isikataw labi na gayud diha sa miyembro sa atong pamilya. Ug karon sa mga kahigayunan, mga kaigsuonan, nindot usab kaayo, no? Kay lagi ana ang kalisod. So atong tanaw daghan na kayo nagpagutbot, asa na ning relief, asa na ning hinabang, no? Ngano wa may maapil sa lista, ngano na-erase na mi sa lista, kanus ang magyud na maabot pila magyud na, no? Daghan na gigayo kay pamunahon na. Oh, sus. Ginbanhaw na lang kuno wa pa gyud naabot ang pagibanghatag nga o pa ma-release good, no? Ang relief good wa pa ma-release good. Pero niini mga kaigsuonan, usa kini kahigayunan nga diin kita makapaambit sa ato ang grasya nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato. O kini mga kaigsuonan may usa timaan o timailhan sa atong paghigugma ngadto sa Dios, pinaagi sa atong pagtabang sa atong isikatawo. Kung anaa kita'y matawag nato nga ubay-ubay pa nga mga grasya, ato kining ipaambit sa atong silingan, no? Ato kining ipang-apod usab. Kaya ni anak mga kaigsuonan, makita sa itong Ginoong Diyos, nga bisan ni ay sa ato ang giatubang karon, anaagi hapon ang atong pagka-Kristiyano. Anaagi hapon kita nga nagasunod sa balaod sa itong Ginoong Hesukristo, gabahin sa pagkigugma sa atong isikataw. Amen. Mga hinugugma ni Hari Kristo, mga buyo kita nga mapausanon aron ang grasya sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Ibubo unta niining tubig nga igbubunyag. Mahatipon unta diha ni Kristo ngadto sa mga anak nga sinagop sila nga mataw pag-usab gikan niining tubig sa bunyag. Mangluhod ang tanan ug atong isunod ang litanya sa mga sama. Maluoy ka,
Mga mananghel sa Diyos, San Juan ang Magunya, San Jose, San Pedro, San Pablo, San Andres, San Juan, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Ignacio, San Lorenzo, San Pedro Bautista, San Lorenzo de Manila, Santa Perpetua ug Santa Felicidad, Santa Ines, San Vicente Ferrer, Santa Catalina de Alejandria, San Pedro Calungsod, San Gregorio, San Agustin, San Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benito, San Francisco, Santo Domingo, San Francisco Javier, San Juan Vianney, Santa Catalina, Santa Teresa, San Roque ug San Isidro, kabong tanang mga santos ug santas sa Dios, Ino magmapuanguron ka, Ginuluwasan kami sa tanang dautan, sa tanang sala, sa kamatayong walay katapusan, tungod sa imong paganhi ka namo, tungod sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, tungod sa imong gasa sa Espiritu Santo, kaluy kaming mga makasasala, nangamuyo kami o pamatiyang among pag-ampun. Santusa sa imong grasya, kining tubig alang sa imong mga anak, nga mataw pag-usap, o pamatiyang among pag-ampun. Jesus, anak sa buhi nga Dios, nangamuyo kami, o pamatiyang among pag-ampun. Kristo, dungga kami, nangamuyo kami, o pamatiyang among pag-ampun.
Jesus, dungga kami, nangauyok kami, ug pamatiyang amo pag-angkon. O gamana nga mahal, ikaw naghatag ka na mo grasya, pinaagi ni mga timailhang sakramental, nga nagatugan ka na mo sa mga katingalan, dili makitang gahom, dinhi sa bunya, gigamit na mo ang imong gasa nga tubig, nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya, nga imong ihatag dinhi ni ining sakramentuhan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan aron sukad niadto mahimo kini nga tinubdan sa tanang kasantos ang mga tubig sa dakong luno imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunya nga magpawagtang sa sala o magpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula, gidalan nimo ang Israel gikan sa pagkaulipod, aron mahimong larawan sa balang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala. Pinaagi sa bunya, dito sa mga tubig sa Jordan, ang imong nga nakibunyagan ni Juan, o sa Espiritu Santo gidingukan, nagbuot ang imong anak nga dugong ug tubig, nabuhagay gikan sa iyang kiling, samtang nagbitay siya sa cross. Human sa iyang pagkabanhaw, ang mga tinun-an niyang gitugon, lakaw kamo tudlo iyang tanang mga naso, bunyagi sila sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Busa Mahal, tan-awa karon nga may gugmao na imong simbahan, ug ablihalan kaniya ang tuburan sa bunyan. Pinaagi sa gahom sa Espiritu, ang grasya sa imong anak, ihatag sa tubig nining tuburan. Ang tao sa imong larawan, imong gibuhat, sa sala siya hugasi, dinha sa bagong pagkatao, pinaagi sa tubig, ug sa Espiritu. Nangamuyo kami kanimo Amahan, ug sa imong anak, ipadala ang imong Espiritu Santo, dinhi sa mga tubig nining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo, dinha sa kamatayon pinaagi sa bunya, mabanhaw sa buntawban kaniya, ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
mga tuburan sa tubig, dahiga ang Ginoo, hatagi siya himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Mga hinigugma ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo, pinaagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguhon nato ang mga saan nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag, kanus agi sa likway nato si Satanas, ug misaad kita pagalagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagasalikway baka mo kang Satanas. Nagasalikway ako. Ug sa tanan niyang mga buhat. Nagasalikway ako. Ug sa tanan niyang mga haylo. Nagasalikway ako. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Jesucristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Mariang Berhen, gilansang sa krus nga matay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, may hatag ka natong bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug may pasaylo sa tanan nato mga sala. Bantayan ang kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Jesucristo, hangtod sa kahangturan. Espiritu Santo, una sa kalayo sa imong gugma. Ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad, ipadala ang imong Espiritu. Atong sunod ang pag-ampo sa katawhan. Ang kahayag sa nabanhawng Kristo nagadan-ag gikan sa kandila sa Pasko sa pagkabanhaw. Kanang kalayo sa pagtuo sulod sa atong kasing-kasing, magdasig ug kanato samtang maghanag kitag mga pangamuyo alang sa mga panginahanglan sa tanan nato mga kaigsuonan. Busa sa matag pag-ampo mingon kita. Ginoo sa kahayag, dungga kami atong usbon. Ginoo sa kahayag, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan,
nga ang atong Santo Papa, kang Obispo Alberto Oy, ug mga kaobispuhan ug mga kaparian, magsangyaw kita sa makaluwas nga hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag dungga kami. Alang sa kanasuran niining kalibutan, nga gigharian sa nabanhawng Ginoo, mukaylap ngadto sa tanang katilingban ug kultura. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag dungga kami. Alang niining nga nagsimbang katilingban, nga mapaambit nato ang malipayong balita sa pagkabanhaw ngadto sa tanan natong ikahibalag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag dungga kami. Alang sa mga matuuhong mihalina nga human sila mamatay uban ni Kristo, mabanhaw sila uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag dungga kami. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan ug sa mga lumad, nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag dungga kami. Alang usab niining atong gisagubang nga krisis sa panglawas, gumikan sa coronavirus. Ala ni ato mga katawhan nga may atubang niini, mga frontliners, mga volunteers ug kanatong tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kahayag dungga kami. Amahan, dawata nga among pangamuyo sa imong simbahan. Nga naga sa ulog sa mahimayaong kadaugan sa imong nabanhang anak among Ginoo. Nga nagpuyo o naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay ikasaku kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayo naway suko. Sa kaayo naway suko. O igsuon pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini kang sakripisyokan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan. Alang sa sa nagubusalanan sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga pag-ampog mga halad sa imong katawhan. Tinabangan sa imong grasya. Kini misteryo sa Pasko sa among kaluwasan, maghingpit ta sa mga makululuwas nga buhat, nga imo nang isugdan dinhi kanamo. Kini among gipangayo,
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga mga Dios na tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagkabanhaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birhen Maria sa talagsaong kalipay ug sa katingalahang paagi, gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diha sa pagtuo na namkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog nga pagtuo naghulat siya sa adlaw sa kahayag ug kinabuhi. Kano sa tibuok kalibutan magmaya human mahanaw ang gabii sa kamatayon ug ang kabugason magpuno sa nagkahimugso nga simbahan sa kalipay sa dali nga pagsugat sa iyang walay kamatayong Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi imong himaya diha sa awit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputlig nga gasa, ikahanan alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, adi akin yung mga gasa, himo akin yung balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya upan, may pasalamat kanimo biday. Pipika sumihatag ni ining adto sa iyang mga tinud-an ug mingon. Dawata kini ninyo matanalukan kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap, bumiday. May hatag niining adto sa iya mga tinud-an ug mingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga salama pasaylo. Buhatan kini aron paghandog kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, mihala sa kaugalingon, isig ko pa atong inon, o pangabahin Panginoon, hangtod nga siya mo balik, hangtod nga siya mo balik. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos na sa Kristo, alang sa mong kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nga nasa sa langit. Kami andam sa pagsugad kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalat kanimo, nining santos ubuhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalawan kanimo. Kahimot pagsugong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansa kamatayon na kapahiulit ka na mong anha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usang kalawas, ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ngayang buutan nga bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, kang San Vicente Ferrer nga mo patron o sa tanan nga mga santos, nga mong gisaligan nga motabang kanamo, pinagi silang makanunayang pangaliya alang kanimo. Ito gutamahan nga kining among sakripisyo nga nagkapayuli ka namo nganhang sa atong panagigalaay. Makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Diguna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga naggapanaw kini sa yuta sa imong sulugoon nga si Papa Francisco, si Alberto ang obispo, ang tanang mga obispo o ang tanang pari kung sa tibuok mong katawhan na imong itubos. Patalinghugi, amahan ang mga pagkampo ini imong katawhan kaniya karon nagasimba kanimo. Dugtungan diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managitusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapamuron, layuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala ang mibiya dining kalibutan. Nagalawom kami nga diha sa makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga way katapusan. Ikaw ang naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanalong ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero mag-ampo kita sa bahan at ang gamito ng mga pulong nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagkay ko namo ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo. Dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanguna
sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. O piling mo kami nitugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang lautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Kaimo man ang ginarian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug simo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuunay, panagdait manaa kaninyo. Peace. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalihina. Mga igsuon, kinimaw ang nabanhaw Ginoo. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa itong Ginoo. Ginoo, dili ko ang inyong kalawat kanimo ang panipamulong mo lamang kung mamaayo.
sa Diyos Amahan, kami nagaampo o nagahanan kanimo, alang sa among kaluwasan. Ikalawat ko ikaw, O Diyos na kamahalan. Ikaw ang hari sa tanang hari, kami nagakalawat sa imong lawas ug dugo. Kapasayloan sa atong kasalanan. Magampo kita, O Ginoo, puna kami sa Espiritu sa imong gugma, di sa ulog na namo ang misteryo sa Pasko, sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak, o ipakaon na kami sa iyong mga sakramento, ay dakong gugma alang ka namo, maghiusaw ta ka namo diha sa gugma, alang sa usa-usa. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Happy Easter! Lain kayo nguntag Happy Easter kay gibaw ko nga natay dako nga problema nga gisagubam, pero malipayon gihapon ta tungod ning atong kalisod karon. Daghan gyapon mga tao nga kaning kamot nga nagtinabangay, ang atong mga frontliners, mga doctors, mga nurses, mga medical workers, mga trabaho sa ospital, ang atong gobyerno, gikan sa nasyonal hangtod sa barangay, kaning kamot nga matabangan ang mga tao, masumpo ning atong problema karon. O na nga mingon gihapon ko nga salamat Ginoo kay may mga tao nga imong gitandog. Ako po nga kasing pasalamat sa mga tao nga itabang sa atong mga kalihukan dinhi sa atong parokya. Una sa tanan, gihapon di ay ang nag-decorate, nag-andam sa tuang Santo Entero ang pamilya ni Nong Ruben, Nong Julie Escabarte, ug sa iyang pamilya ug mga tao po nga nagtabang pag-decorate sa mga nagpagamit sa mga sakyanan, atong isuroy ang atong imahen sa cross, sa krusipilyo sa tibok parokya. Unya ang atong mga liturgical bibatbat gahapon sa Siete Palabras. Karon po ang atong liturgical ministers nga mga miabag nato sa atong mga pagbasa. Ni Undoy, Nunet nga maoy nagduyog nato. Ni Junjun nga Ulano, kagawad Ulano nga maoy atong executive producer ng atong mga video coverage. Kunya, pasalamat po ta ni Father King, ni Father Randy, o sa tanan nga nitabang sa atong mga kalihukan. Padayon ta sa atong pagampo, padayon ta sa pagsunod sa lagda sa atong gobyerno, kining sakita ato ni mabuntog kung magtinabangay ta kung musunod ta sa mga kahimangno sa atong gobyerno. So, kung mapungad dawat atong himon gyapon ang Santos nga Misa sa alas 6 sa buntag. Human sa Santos nga Misa, atong ilibod gihapon ang balaan nga Santisimo sa atong parokya sa panalangin sa katawhan nato dinhi. At the same time, ang pagsil usab, hindi unta makasud dinhi ang sakit nga atong kanlukan.
Human kayo sa misa, mo na itong buhaton. Kaya salamat o enjoy sa Easter uban sa inyong pamilya, sa inyong panimalaw. Amen. Ato pangadyoon ang oransyo at parata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 novel coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahong sa tanan. Ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos.